So what's up, may hapon yung tanan niya mga katambay, no? Another day, another life, another beginning sa tanan. Karon kay January 15 na ta, no? Ika tulong adlaw sa pagbuhat na mo diri, no? Sa crops. So karon kay adlaw nga Domingo. So karon magtrabaho kami. Si Master nag-cutting siya sa plywood para sa cutting siya sa plywood ya. Para sa crops diri nya kami diri anything daril. Back up. Kaya pintal mo dire sa para usa sir pillars na dero, pillars. Pintal mo ni para pillars. So mo to siya guys. Trabaho ni dire no. So karon ko update og balik kay naka-upload man ta ko sa ka-video. So para nanay gamay nga storage utong cellphone, itong camera so magkuan ta buhat ang content ra no. Umanta ninyo. Ha? Vin Diesel guys, oh. Luli. Kurang pa kayo Vin Diesel guys, pag gano'n. Tunga ba gan? Minus. Agad. Maganda kay Mingaw. Diyan di makaton. Paktisa na nag-drive eh. La. Hep. La. Guys, kamao na drive guys. Kuha na. Sisiw. After pila ka paong ba? Nah, kemana? Ini mang problema ni kay. So pag control ba kay daan-daan magugawat ng mga brand new nga. Kung may tambak, baog na. Kaya kuan gani zero, manual begini zero. Nakapait ng pagganas daan. Okay na to. Part sa kuan Part sa kan ba learning no? Mana? Okay na guys, main ang pedagang guys. Gani ang murag kabayo eh. Wop! Wala wa. Hari ka patyon sa minor sir. Sud lang. Pagana po guys. Kita maglisod bagay ka sa minor sir, no? Open. Nama guys, namander guys. Back to guys, back to rolling. Under mode. Gamay na lang yung sir. Ari ka pa sa ipasod sa clutch o sa minor. Hop. Ay, ako ba saya sir? Minor ko bawat ang kontrol Lagi. Buhar na kalagayan. Lah. Sa plinte kay bago mo na driver. Hop. May problema yung padagan kusog no? Hari ka patyon sa kanang minor ba? Mau gasolina eh. Mau lining. Bau ay. Oh, nag. Kau sama mama ni mo? Oh. Mauna ni Ron. Mauna ni ang ikadlukan ako guys. Akabirya. Diba? Pila ni kasama na way dagan eh. Buwa na. Biarang. Ay, namandar guys. Sao na ron.
meron. And we're back and rolling guys. Pero na problema. Baterya na problema. Among giyokab gani dito. Luwag. Suwagi ba diri? Luwag pagkataon. So, balik na po tayo biyahe no. Main na. Binabaod. Nol. Timing na sir. Main ang timing sir. Oh? Guys. Pasaran eh. Driving school. Main ang drive guys. Di pa guys eh. Di pa dito mo deh. Bah. Ma. Mukhang tayo mag-feel pa mag-break sir eh. Wala mag-break sir. Sige binuang dia. Lawan dia ni. Pagdan. Lawan dia ni diri. Oh. Lawan dia na ang luyo yung taon. Sumon ba na. Mo neutral. Atas tapi tahu. Naog. Sa. Di atrás dan. Lubag. Lubag. Sana yung motor ah. Lubag. Straight. Oh, bawi. Dia. Bawi, pikas. Laos. Naronahan kak. Tarong ngapabot sa bisa kak. Ano to na? Naog to. Di sa batalog so doon o gusto niya. Di matupod. Parang meron na eh. Nag-clutch yan eh. Ha? Nag-clutch yan eh. Tarong uno nag-clutch yan eh. Lawam guro kayo nag-clutch. Ano? Oo. Hindi pa lang juga ka-timing. Di ka timing. Lawa. Kapag ba na? Doon na lang nung kayo. Di na nung kapadagan. Aday. After pila ka years guys. Guys. Nabalik namin guys. Nabalik namin no. Sa kami nagkuha sa asawa ni sir. So nabalik rin sabi. No. Luwas na yun. Singot ka na. Okay sa. Paningo to good. Lagi ka ng jogging eh. Oh. So, salamat kayo kang kuya no. Ganiha dito sa Pandan. Nakakuha mi dito og tools kay luwag mo ng battery mo to siga paong dai kay luwag ang battery. Pero ya si sir pa kan pasad kayo. Pagko pa sa diya active og manual jud ba. Gisod pa siya pasod sa clutch na mo tong dugay jud mi na human og balik diri. Dugay mi na magkuha diya nga asawa. So no so. Manang ibalik na niya dira. Ang kanan namin sa grahe nila ni Itinasol. So karon balik namin dito sa takit no, magtiwas may pintal sa props guys nya. Ito siya. Ako ipakita sa inyo ang agi dito ganiha no. So na mga nitabang sa mga dito. Thank you kayo kang Ma'am Kayla. So, ano? Katampatan active nga iski concealer sa dakit. Oh. Ug sa mga paneser dancer ni sir nga nitabang dito. So ato namin dito, balik kontra mo sila nya amo tanawon. Og kuan dito nya ipakita na ko sa inyo ang amo ang nahuman nga props no ang agi dito. So tara mi. Ha. Mababang motor no. Motor. Tuat le sa kama oh. Oh, wala ko isa. Wala lang. Ay pansono na lang der. Tara mi guys, biyahe na mi guys. So mo na mong agi guys oh. Ay sa magpuntahan ganiha. May mo ni siya. Torsi ni kabuk. Dayon kaning agi ni master kani.
Gwapo ako di as picture. Ano siya? Ano po na siya kabuk? Disisay siya kabuk. Na, dipintala ni. Ay. Ngayon, kani muna agi sa mga dancer ni sir. Si Julie o si Lablin. Plan ka ba sir? Kwenta na sir no? Ginungan lang sa kay wala na yung materialis, wala na yung boomstick. Ya karon kay makaon sa mi, no? Ya, mo lagi bilin sa mo. Wala yung sudan. So kaon sa ta guys. Pabuhay sa mi guys kaya marag man. Di kayo may satisfy sa di kayo satisfy si master sa kuan sa output to ganihan no so yung buhat na dito eh so nanghipos yun no tara nanghipos ang backdrop tara potong output to tara ka to okay tara output ya oro di kayo satisfy si master kuha nga yung detalye so moto nga butang to dito ya lisda nagcolor ang uban niya ug mga trabaho niya untuk ka Daryl ka kay naon Daryl so mga hipos me niya si master nagkuhan siya nagkulit na siya kuhan niya Santo Niño so ari nga ibutang diri kani ang output na nya lang kita sa inyo ay ka sugo ng trabaho kay human o dito ka maka-video na so at least ang output ako ipakita sa inyo ano ay masig mabisyo ha gani ha ito so ako lang ipakita sa inyo ang kuan output na yung among mga ibang buhat dito no kay dili matog edit jud guys sinsya jud kayo kay majud kan matay panahon para mag-edit basta magtrabaho no say gani dili na ta ka video makalimot ta tag video kay dali ba kapas sa oras no niya kay kamala ni manguli naman mi auto diri lang tayo tapos no so naot ko nga nalingaw mo no so kita tayo balik hangtod sa sunod na ko nga vlog so Ganoy TV ano out see you.